pasabot na pud ani na kape may gisugo na ko. Unsa man kaday? Awa mo di na pa pagakos-gakos. Asa naman tong bana na akong gisugo ra man ang takot og kape? Asa naman to nasangit? Masakpan ako kung niron, awa lang jud ba. Ma, Gang, mainom ka ni, lami kay ni gidala jud ko ni Sige para daw. si mo ha. Gisugo ra ba ko pero Lami ba kay forma oh. sikan priority rito akong asawa eh. Kabalo na ba ka nga na ako'y asawa pero kabalo kung mali man gid atong gibuhat. Unta dili ni kuanon oy sundugon sa Ano mga to be para sweet? maulaw Sige ko daw. nimo oy. Tamis kay ni siya ba? Sama ka tamis akong pagigugma nimo. Wow. Stingy Wala ra po god. daw. Stingy ra god. Di ba? Mura sa Sprite nga naay pagka-melted. Gani no. Pakay. Tamis kay siya. Gang, mo magtaligsik. Uy, payungi ko be. Ha? Payungi ko ba? Ay, oh. Mo magtaligsik. Ano di? Kuan ni pangbata ni nung tayong? Ha? Pangbata? Shhh, di lagi yung tingog. Shhh, ang tingog yun. Pang... Ah, sige, pag, Okay ra nang guba dira. Okay ra, pag inom sa... Hindi ka. Unsa may pasabot na ani na kape may gisugo na ko. Unsa man kaday? Awa mo di na pa pagakos-gakos akong bana? Kabalo ba ka nga na siya asawa? Ikaw na alam ka ng kuan ka laki nimo ba? Butang butang ng butong-butong pa ka. Okay, batasan oy, nangabasa na ang cellphone. Ikaw ako may batasan salpaon ta karon. Hindi ka maulag diri pa mo sa highway nagkuan-kuan na ng ka sweet ninyo? Butang sa lugar imong kuan ba? Lami, lami inyong lami. Lami, Lami inyong kuan lami. Lami inyong pagkuan-kuan na ng straw ha? lami maging butong. Si, basi. Ikaw dahil lami ang kuan, lami ang butong sa kubana. Lami. Ali, ano mo dagan man ka ha? Ano mo kuan man ka ha? Oh, aw mo gakos lagi ka. Ikaw mo kuan pa jud ka na niya ha? Sani ay basin ka na ko ron ha. Dire pa gid mo sala niya. Wa mo na ula makita mo sa mga tao dire. Why Baga, baga kay kag naong gid, baga gid kay ka ba? Why nis kape ba? Why kape? Nya nga lang diri man ka nagkuan og way kape. Gani na natin ang gisugo, gani na nako sigulat didto ah, ba para masayod ka ha? Be, may explain ko be. May explain ko. Basin explain ikaw. Explain ko. Wa kay klaro ha, ikaw. Explain Ikaw ko. ba bayhana ka? Wa po kay kaulaw no? Ha? Kabalo man tingali ka nga nasa ibana. Grabe na pud ka, oy, baga man kay kag nawong. Ha? Tagataas ra lang pilok nimo. May explain. Sige lang biya, ikaw trubog ka. Nag-explain. Baga kay kag nawong. Nag-explain ko, Baga kay babe. kag nawong kuha na Wa- ka. yun, yun, Nagtuo ka ganahan ako sa mga pambuhat sa kuha. Wa- yun. Dugay na ko kabalo ana, bagi gitiis ra na ako ha. Kuha ra gi kuan kuha na ko yuyunan na ti ka ba. Ya, ikaw baga kay ikaw pud bayhana ka baga gigi kag nawong. Wa gyud ni. Ha? Wa gyud ni ninipis akong naong sa una pa. Ikaw kuha na, ikaw yagay-yagay, ikaw ako nagyagay-yagay. Ikaw imi Ay, basin ka na kuya, yabhan ta karon. Eh, dali, dali, dali. Ikaw, ikaw sige kuan kuha na be. Ano ko, Ha? Ano magkagkuan ay? Nga. Ano ko dali to? Ali ko dali, ali dali ba? Ngano kuan man kay ka ha? Oh. Saan? Ano mo tapan man ka sa kubana? Mugunit-gunit pa gyud ka. Ha? Nga lami. Lami ang butong. Ay, si kuan kuan. Ay, sige, gunit-gunit na ako, be! Ay, sige. Ha? Wala ko nalipay anang trabaho nimo sa kuha, ha? Kape ra akong ipapalit sa imo, ha? Basta nagbutong-butong na mo diri, ha? Ha? Saan? Tapos ang butong sa kubana? Ay, gunit mo ni itay ba? Ay, Kasi gunit nga mo siya man, ano mo, masok ko magunitan akong bana, ha? O sa unsa nimo na siya, ha? Tuyo Ha? na, be, tuyo, be. Unsa na nimo ni? Uli ha? sa balay, be. Uli sa Ano balay. ba ulian ako nimo? Ano mo gakos-gakos maka sa kubana? Ha? Uli sa Kabaga, balay. baga kay kag nawong ba? Ha? Uli sa Baga balay kay ba? kag nawong, ha? Ay kung paano pa ulian ako nimo? Ikaw diri ah, nagkuan-kuan ka diri ah? Tara, panguli tabi. Kung kuan na Uli ba ka. niya ikaw? Ikaw dai ha, ikaw kuan na dai ha? Baga kay kag nawong ano, lingkod ko dira ah? Ha? Kaunsa unsa man nimo ni? Amiga. Ano? Nade amiga magsinuyo pa mo gutong tapis ang tubig sa utos sa kumbana. Ha? Baga kay kag nawong ha. Yan, manguli ta. Manguli ta. Sige batasan ha. Okay, basa. Dugay na kay ko nagkuan-kuan nimo ba ikaw? Ikaw pud kay batasan bayana ka. Wa kay kaluoy sa kuha day. Ha, kapila na ko ni nasakpan ba? Ako arang ginakuha na imong batasan ha. Tanawa ra ka nang kakuha ninyo ba? Wa may mga Ang payong ba? Ato man ang payong. Kuwaon na to. Dato na lang payong may nga. Anong kakuha nimo ba? Grabe na gid ka nako ha. Di na ka maluoy. Nakakainundo ba ng Kapila sa may gusto dai nimo ha? ikaw? Ay kung kuha na nganong ikaw kang grabe ha. Sige dol sa kubana. Ay, nagunit eh ba? Dol dol baga gid mo nawong oy. Unsa Ang payong ba? Tuwa ng payong. Di ba na ato ah? Girigan. Wala tayong nga nga payong kisa may nagregal. Giregalo ko na sa imo atong Valentine's ba? Wala tayong nga nga payong. Uli na ta. Tara. Ayaw, wala. Wala. Ayaw na gumiti ba? Ayaw na Wala gumiti. yung mamang kuno. Wala yung mamang kuno. Tanawa, nag-iisip na oh. Nag-iisip. Ako ang manibana. Bala ko di ay basta dalon ko ning butong.